Dear Kuya Ipi, una sa tanan, sugo sa maayong pamatasan, maayong gabi sa tanan nga naminaw sa akong sugilanon. Ako diay si Maria, taga Pilipinas gyud ko, pero karon nagpuyo na ako diri sa Australia. Usa ko kainahan og lumulupyo karon sa usa ka isla sa Tasmania. Mingaw gyud kaayo diri, Kuya Ipi. Wala ko'y katagay. Gimingaw na gyud ko sa akong gipuy-an kaniyadto kay daghan kaayong palahubog dito. Ug naa pa gyud ko'y kamarites permi. Karon, namalikmi sa among isla. Ug ang akong kamarites kay ang mga isda na lang. Kay sige raman ko og pamasol. Mangayo kog tambag, Kuya Ipi. Unsa man akong buhaton, mamasol na lang ba ko pirmi o mangita ko og kamarites? Palihog ko. Kuya, tabangi ko kung unsay angay buhaton sa usa ka ginagmayng lumulupyo nga mingawon. Daghang salamat, Dan. Maria sa Isla.